Unsa kay nasod sa utok aning bayhana nga gipaslakan man og cellphone og usa ka bulto nga shabu ang iyang kinatawo. Kining usa ka 27 anyos nga dalaga nga taga Barangay Kanduman, Mandawi City, misuway man og palusot sa mga cellphone, shabu, drug paraphernalia o dahon sa tabako sa jail facility diri sa Mandawi City. Ang maong mga kontrabando gisulod sa kondom ug ang maong kondom gipasok sa kinatawo sa babae. Nakabantay ang jail personnel nga mura mag nagkaang-kaang, mura mag nagbakang-bakang nga naglakaw ang kining 27 anyos nga babae. Maong gipahubo siyang panty. Og nakita sa samin nga dunay migimaw nga kondom. Gikan sa iyang kinatawo sa babae, hinungdan nga nasakpan siya mga kabumbo. Matod pas babae nga naay nanawag niya sa iyang cellphone. Usa ka pineriso o gisugo daw siya nga ipasod ang mga kontrabando sa Mandawi City Jail o tungod sa iyang kahadlok maong nisugot na lang siya. Murag kani nga alibay gaan ra kaayo. Dili niya ma-justify ang iyang kaugalingon. Basin gihaylo ni siya og dako nga kantidad sa kwarta, mao misugot siya nga ipalusot, ipasod, suway o palusot ang mga kontrabando sa jail facility sa Mandawi. Kasakit anang sudlan og cellphone og usa ka bulto nga shabu ang kanang imong taler. Dili ka na mga samad yun sa kana pagpasok ang kondom nga gisudlan pa sa cellphone, gisudlag shabu, gisudlag tabako, dapay tinfoil. Gibutangan siguro daghan nga mantika aron mo danlog og maayo ang kondom nga mapasok yun sa bilahan sa babae. Yun na pa, kung pinriso sa Mandawi City Jail ang nanawag sa babae nga taga Kanduman nga nagsugo nga ipasod ang katong mga kontrabando sa prisuhan, diin man og number ang nagsugo ngadto sa babae. Din man siya number, ang pinriso ba din siya number. Og sa ato pa, makasudra di ay ang cellphone sa jail facility sa Mandawi. Kaya nakatawag man ngadto sa babae. Kaya nagsugo niya, piniriso man sa sud. Sa ato pa, naaday mga cellphone ang mga piniriso diha sa Mandawi City Jail. Daghan di ay mga piniriso sa Mandawi City Jail nga dunay mga cellphone. Maayo tingali nga mag-ground inspection ta permi sa maong jail facility. Tungod kay daghan man di ay mga pinriso diha nga dunay mga cellphone, maka Facebook pa mga kabumbo. Maong dili ma-rehabilitate ang mga PDL o ang mga pinriso kay bisag nga priso na, bisag nga priso na, makapadayon man gyapon sa ilang illegal nga kalihukan. Kung panalitan nakasulod sa jail facility ang maong mga kontrabando, adto to sila dito magsinuyupay anang shabu sud sa prisuhan kung panalitan kung wala tumasakpi ang babae nga nagdag shabu gipaagi pagpasok sa iyahag bilahan.